Sweat for the worthless check. Venom and rage, sexual engaged in the daughter's down to the last time. Yes, I pray to God it. Last time, sir. Have fun. Have science. Saan mo sila? Kit animals lang, Ma'am Els? Kit animals lang, Ma'am Els? Where are they? Nasa diha. Kitaan ka niya? Misod siya eskwelahan? Nasa. Ha? Ay kung nasa. Misod siya eskwelahan ba? Wala. Nasa. Action ta siya suit. Oh my God. Ang magtag instruction ng samanang kaya pasudlaw ka ba English? English sa na diya. Stress and sensation. Where are you going? My God. Nakaw na yung inahan. Di ta kagawas go dire god. Buang man na diya. Ya, Ay, tabi. pasan na ito. Pasudlan na siya. Lang. Aduh. Ang dami jual ba pa siya market na. Yung amma sa de. Ano na siya? Ay, Those are best friend naman. Dapat ni kon. Sige, wala na dyan mo yan. Nasod ka diha. Ay sig pag binugo, brad. Kaagaw mo. Ganyan naman sila si atulubot. Ugwa ko ana sa kuan. Digi siya irog. Ugat kayo.